May adlaw nga Sabado, mga higala, aniya na pud ko aron nihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ug mao kini ang maayong balita sa Cebu. Subay sa kasaulugan sa Philippine Veterans Week ug araw ng kagitingan karong tuiga, ang Philippine Veterans Affairs Office o PVAO mipahigayon og mga aktibidad isip pagpasidungog sa mga veterano sa nasod. Sa pagtak-op sa Veterans Week, mipahigayon og culminating ceremony ang ahensya kung diin gitambungan sa mga veterano ug gitunol didto kanila ang tanang pasidungog sa ilang mga nabuhat nga nakatampo sa kagawasan sa nasod. Kauban ang lokal nga kagamhanan ug ubang partner agencies, ang PVAO misaad sa padayon nga pagtabang sa mga Filipino veterans ug pagpausbaw sa ilang mga benepisyo nga madawat. Giila dili lamang sa ahensya apan sa kinatibuk-an ang importanteng kontribusyon nga nahatag sa mga veterano alang sa kagawasan nga natagamtam karon sa nasod. Pinaagi usab sa programa ug seremonya alang sa ika-82 nga araw ng kagitingan, gipasidunggan usab sa PVAO Cebu Satellite Office ang mga Filipino veterans dungan sa pagsaad ug dungang tabang ug benepisyo alang kanila. Ug aniya usab ang Bohol alang sa ilang maayong balita. Sa tulo na kabuan nga nagtutok ang Philippine Statistics Authority sa dagan sa pagmahal sa presyo sa mga nagunang palaliton, napakita dinhi ang epekto sa kalambigitan sa food production sa inflation. Apan sigon sa mga tinugyanan sa agriculture, nagkahilis ang mga mag-uuma dala sa mga kawalay kasiguruhan sa ilang kita. Aron sa pagpatinaw nga dunay kaugmaon sa pagpananom, gihimo sa banay ni Robert Olaer sa Bohol ang farm experience to table experience diha sa usa ka farm in the city ambience. Dinhi sa IAA Eco Farm, gawas nga napakita sa mga tag-iya ang pagkugi nga puhunan sa mga nanguma, makita usab dinhi nga bisan ang bakilid ug danawan aduna pagyahapoy kapahimuslan. 4 ka kilometro gikan sa pusod sa Tagbilaran, ang IAA o igsuunay sa yanon lamang sa agrikulturang hamugaway, usa na ka eco farm ug farm school nga nagtudlo sa mga learners sa pagkaton sa mga teknolohiya ug siyensya sa panguma alang sa mas daghang abot. Ug gawas nga makakuha sa abunda ug organikong ani, may sobra na kini nga sahog alang sa mga pagkaon ug lagutmon nga kinaham sa mga bulanon. Bago lang nilang gibuksan ang iyahang kusina, nga karon magdalit na usab sa pagkaon nga direkta nga makuha sa ilang uma. Pagkaton ug pagtamod sa iyaha na nga mugna nga pagkaon, kini ang filosofiya sa iya. Diin ang kinayahan ug ang labang makagagahom, pasidunggan kay siya ang tag-iya sa tanan. Gikan sa iya Eco Farm sa San Isidro District, Tagbilaran, alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Di usab magpauwahi ang Sikihor alang sa ilang maayong balita. Madasigon ug malaumon nga mipahigayon ug tulo ka adlaw nga Sea Warden Deputation Training alang sa bantay dagat ang lungsod sa San Juan sa probinsya sa Siquijor niadtong Abril 2 hangtod 4, 2024. Ang maong training gipasiugda sa AFOS Foundation for Entrepreneurial Development Cooperation through fostering inclusive and sustainable habitats of Fish Visayas Project inabagan sa lokal nga pangagamhanan sa San Juan, Siquijor Chamber of Commerce and Industry Incorporated ug sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Siquijor. Adunay 45 ka partisipante ang nisalmot gikan sa municipal ug barangay local government units, managers sa mga marine protective area sa San Juan ug sa nagkalain-laing mga asosasyon sa mga barangay sa San Juan, ang Poblacion Fisherfolks Association, Ihalason Fisherfolks Association ug Maite Resources Development Association. Tumong sa maong training ang pagpili og mga opisyales sa bantay dagat aron paglig-on sa mga balaod ug paghimo og mga lakang sa pagprotektar sa kadagatan ilabi na sa pagpanagat sa maong lugar.
Matud pa sa AFOS Foundation Project Manager and Philippine Resident Representative nga si Yvette Hope P. Labos, nga ang pagpakigtimbayayong sa mga nagkalain-laing sektor usa sa makapalig-on ug makapalambo sa mga ginasakupan aron kini mulahutay. In line of making sure that this is properly communicated, we have close coordination with the partners. We make sure that we have proper meetings, and then we make sure that we have plans and activities that we need to implement for the project to be more sustainable. Si Ruel Salibay, usa sa partisipante, mipadayag sa iyang kalipay ug dakong pasalamat sa maong mga kahigayunan. Nindot kayo ang tambong namo, apil namo sa isip na usa ka fish warden tungod kay aron makatabang kami sa mga gagmatoy mananagat o labi na sa pagpatuman sa mga pamalaudnon na insaktong pagpanagat. Sikihud nun atong maanindot nga kadagatan nga hinatag sa kaytasan atong ampingan. Alang sa maayong balita sa Sikihor, ako si Marfel Faith Hammond. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na pud ta sunod simana.